Kay Kit. Laaya diri sa Davao kita gutom man kayo bay wala man tay pagkaon. Bugani koy. Na. Sama na to ni karon mamatay kaila diri. Karas. Karte sa koy. Diskarte. Haway mi kay kugos kay imo gani sa mo ta kagutom ani. Puya sama ka. Koy, koy. Oh, unsa man? Ay nagbalibang ka diha. Kakakasaging ha. Asa man? Asa man? Asa bin? Gini oh. Saking gini oh. Saking gini oh. Saking gini kwa. Hey. Inog pa jud oh. Balik, natuon na to na. Lutuon na to ni, pero ato ang ibaligya para mga kwarta punta. Baligyan na to ni. Para ato ang ginanggang talaga kang dini na dali. Wow! Tuma ay. Ay tama. Naaman day kay tinanugan nga saging no na diri ah. Baon. Hala. Wala ko saging asa man to. Alain. Wala ko saging. Dito ra ba kayo? Bante kasi nagkuha to basi gapsa ba to lako. Karong kit kinakuha di tag saging. Atuan na ning kanan, atuan na ning tusukon. Atuan ning isugba. Kabalo ko masugba? Ha? Ibaligyan na to ni. Siya arong di ka makwartahan na ni. Ay siya, isa na pi. Kabalo di ka matusok. Tusok, kabulo, uy. Kaganiyar, mga kang tinusok diya. O pa mga kinumab sa isa. Kani, pikit ni. Ay may gani, kay kabalo ka. Dalir ta mahuman na nagbaligya. Ato ano yung baligya, koy? Tapila di ay ni. Aw, atwa gining mahalon ng baligya. Dapat tag 20 ni siya. Gani, koy, dagko tayo masaging. Unya, pinawat pag yun. Ayaw, sabak, koy. Koy, mana ang isa, koy, takang na. Bi, ambi na bi. Matakang na ko. Ay, po ito. Wow! Oy, ginanggang mo niya. Tag 20 na lang. Koy, kusgay mo tingog, koy, para dungog. Nakusog na nakit. Naunsa man taong ka. Ay, dili ko na sila mga bungol. Kaya na ka, pasig mapagod na. Dili lagi. Kahawd na kumuluto yung ani. Danawa, napagod lagi na, oh. Patakar mga kit nga mo man isakto pagkaloto. Tama na na, koy. Butang na na to magaring. O sige, daraw, batay margarino. Kami, karunga ha. Sa imo raman rodi ay, og padulong og malipay. Sa imo rod, wow, wow. Takanta pa, murag korek. Ano na? Koy, maragol ka rin, koy. Sa pamanday sunudan na asukari. Kasaman ang sukar. Daraw, kita ka na o. Ay, naman di ay. Wah, hinayar po na kay mga yabo ng asukar. Mahal ra ba kayo na? Lagi. Tarunga kita, kay hapit tali maluto ang uban. Koy, tilawon na ako, koy. Labi ba? Nya, unsay lasa? Nami kayo sa katanan. Una pagkaon no, mura ni bayad o, ginanggang tag 20. Tag 20 ra. Sila niya. Ay, kali nagtag 20. Tulo ka buok. Ay sabi, loto naman siguro ni. Loto na. Ito ba niya? Wala yung margarin ng Ay, basta yan, kalimot ko. Margarin ni Dokit. Tadro. Anak kay margarin. Ako bi. Dilanan. Oy, ana mo na ayaw niya na ng asukar. Bugaya po dana oy. Pagulat niya te. Kay mahida kay kalaban dre. Ayaw lang kay daghan na kasukar ha, kay bitukon manggug ko. Oh, drama daw. Gamay rin gusto asukar no. Ay sa. Tagtag sa nato parang gamay rin asukar. Oh. Tara, 30 na tanan na. Bayan. Hindi 30, naka 20. Ay, 30. Ay, 60 di ay. Ay, lista lang ni ha. Salamat. Oy, una pa na mo nang halin. Giutang dayon. Pasti lang gambayanak yun. Sadi lang to, koy. Kay buang man to. Buang dito day. Amay na lang tulong-tulong ka ginanggang bisig maulian si ato. Kit, butangin na naigbar ka rin. Uy! Musa naman kayo. Sige, kilawan ng kan. Ibitugon ka. Ilan din bataan ni ka. Oh, kiriw kayo. Sige, kao na ng kasukar. Kabulok kang makabitok na. Tay gini. Asa di katong tinawang saging ba nawala dito sa kong gibutangan. Nagutay gini.
Ay, salamat. May ginanggang oh. Ginanggang, tag 20. Palit lang, grabe. Kinamagay kwarta. Gusto mo kay ko ba? Ginanggang. Uy, dong, pila na dong. Ay, tag 20 rang kada steak ani boss. Nana asukar da margarin. Dong pa, pila na. Sinta. 80. 20, 30, 40, 50, 80. Oh, sakto dong oh. Cinta. Kani saktor ni Nani? kita. Kit halin na to. Ay, yung saging doon. Ah, nagikan na dong. Asagikan? Oh. Dito rin na sa mga boss. Ay, mau ba na po rin? Sige nga rin. Ay, sagingan na mo. Sige, atas ako. Sige. Bro, ako may saging oh. Tay ko'y nasaktan ka. Hala, Kit, tara na Kit. Wala ako. Ay, may saging ba? Uy! Alo! Ani naga! Uy, ako saging! Mani yung ibaligyan niya sa kuha. Ay!